So today's video karon guys, natulog ako ang partner. So ang atong buhaton sabog-samog ko nako siya karon, sulod ko dito. Nako karon diri tigom kog tubig kay ugma wa na pud tay tubig ugma. Ara. So ang ato ang video karon, samok-samok ko na to siya samtang natulog, kuhit-kuhito na to siya kanang natay pang katol dito. Ako isang kuhit-kuhiton. So tanawon nato karon kung unsay ang reaksyon niya. Let's go. Nice. Ayaw ko! Ayaw ko! Bata pa ko ko! Teo. Ayaw lang. Tanaw-naw sa natulog eh. Daw eh. Naong sa tulog eh. So, mura dito akong video. Salamat. Sige, pagbabaysa. Babaysa. Babaysa. Uy. Babaysa. Pagbabay. Pagbabaysa ba kayo? Vlog ba? Nakuli.
So salamat tayo sa 500 subscribers namo. Oh, babush! So ayan guys, so pag subscribe sa mo ang channel, i-click lang nimo ang subscribe button nga naa sa tuo nga side. Tapos pag after click nimo, turn on sa notification bell, ibutang sa all para at least ma-notified mo sa among mga bago o new uploaded video. Please like and share na pod as a bonus para sa amo. Ug mao lang to, please continue to support our channel.